sabab pinaagisaga sa Espiritu Santo. Ngayong siya ang igamit sa Diyos, gani matingala ka, ang tao nga wala, di pagkatao sa Espiritu Santo, dirang di sa makasabot kung unsa gayon ang ipalayag sa Ginoo. Kung ang tao balaan putli sa atubangan sa Diyos, maya nagapuyo ang gahom sa balaang Espiritu Santo sa Diyos. Amen. Kang ipalayag sa Ginoo kamusi. O kiniya Jesus, wala nagagikan kamusi o pangalan. Wala nagagikan kang Maria. Wala nagagikan sa gobyerno. Wala gipunyagan ni pastor mawaning imong ngalan. Apan ka na ang ngalan, gikan ka na sa trono sa Ginoo. Kung kini Jesus, naasi mo kinapoy, kisa ba nagluwas nimo? Si Jesus. Kisa ba nag-ayon nimo? Si Jesus. Kisa ba nagsulba sa tanang problema? Pero salamat kay na ay gipadala nga ngalan nga mao si Jesus.